ato ang pagpalakpak sa Ginoo maigsoon. Kanang palakpak nga para sa Dios. The Bible said, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Usa sa mga preacher na gaingon, thanksgiving unlock the gate. Di ka makaadto sa court kung di maabri ang gate maigsoon. Praise God. Di ka ka-worship, di ka ka-praise sa courts kay sarado ang gate. Now today, usa kay saktong panahon, atong buksan ang gate, pinaagi sa pagpasalamat sa Dios. Sige daw. Hallelujah, kung kaya nato within 30 seconds, hallelujah, to lift up the name of the Lord. He is the center of this gathering. Siya ang pinakasintro na hindi nga panagkatigo, mga kaeksonan. Let's praise the name of the Lord and give Him all the glory and honor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on, glory to the name of Jesus. We will satisfy God today with thanksgiving. Atong tagbawon ang Ginoo, pinaagi sa atong sinsiro na pagpasalamat dining adlaw. Jesus, we love you. We bless and magnify your holy name, O God. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise God. Tinuod gyud nga ang Dios nato maayo maigsoon. Hallelujah. Salamat sa Dios ning adlaw. Pwede ta makalingkod kadali makaigsoonan. Actually, di gyud ko kayo tanto dugay mawali. Ang akong pinalihan siguro 30 to 45 minutes. Problema lang ka akong introduction duha ka oras. Praise God. Matuna sa tanan, nagapasalamat ko maigsoon. Daghang salamat Pastor Boy, Mama Orlin. Praise God, yes, 40 years, no? 1983 mga igsoon. 83-84. Praise God. Dirimi nakatapos sa pag-eskwela, dako na kayong changes, no? Nabalhin na ang atong sana atong boundary. Oh, eskwelahan eh, no? Simbahan murag dako na kayo. Sa iwi, katong sa taas sa una dito nga building mao to ang among dormitory. Praise God. Og despite sa tanang mga butang nga nagapanghitabo, nagpabilin ang Dios nga maayo sa atong tibuok nga kinabuhi, mga kaigsoonan. Hallelujah. Sa kada kong dungog nga nahimong kabahin ining mao nga buluhaton. Praise God sa pag invite mga igsoon ni Pastor Boy Muraga. Nakulbaan ko kay the Cebu Evangelism Center, isa sa mga well-known nga simbahan sa tibuok nga Pilipinas, mga kaigsoonan. Praise God. Ipangunahan sa atong district presbyter diri sa distrito. Og salamat sa iyang pag-invite kauban kay Ma'am Orlin og sa iyang tibuok nga pamilya. Salamat kagabi, nag-abot may gahapon maigsoon, siguro mga 6 na, no? Sobra 6 maigsoon. Og mga 4:20 ata yung flight. Og first time ko nakasakay gamay ang airplane. 80 lang ang pasahero maigsoon. Tingala ko sa airport, gamay ramang tao diri. Kay day gamay day nga palma maigsoon ang sakyan. So reklamo ako ng asawa nga gamay ang airplane, nga gipakaon pagi daw siya og kanang feeds. Anang inigil ang stock sila na usa nang gigantis, special murag feeds maigsoon. So praise God akong message makaigsoon ako hangyo mo tindog. Praise God Sister Fee. Praise God. Og doon nami unom ka mga anak. Og ang isa makaigsoonan,
Palangga man sa Ginoo, giuna na pagkuha maigsoon at the age of 27. 27 years old. Usa siya ka licensed minister sa aton nga organization. Og ang Dios nagapakamaayo man despite sa mga panghitabo. Of course, may young, youngest maigsoon, kauban na ako karon si Mana May. Praise God. Hallelujah. Hangyo gid siya nga muuban mga igsoon. So, sige, huwag yun nakaplano, supposed to be magkabailan, pero nadesisyonan yun nga mag-play na lang. Hallelujah. Palakpakan nato si Jesus Christ, mga kaigsoonan. Hallelujah. Ang akong pagpangumusta, ay pagpangumusta sa itong mga kaigsoonan from Coronadal Apostolic Revival Center, ang atong local name, and there's a United Pentecostal Church. Og ang Coronadal City, mga kaigsoonan, is a component city. So mahinungdan nga gitawag siya City of Coronadal, South Cotabato. Okay, component city pa siya, mga kaigsoon. Og praise God, ang tanang mga kaigsoonan, nagapaabot sila mga pagpangumusta sa tanan nato mga igsoon din his sa Cebu Evangelism Center. Hallelujah. Oh God, that year mga igsoon 1983 na anak ko mga di na kay siguro ako kay mailhan, no? Pero naapay daghan siguro na kaila sa ako din he. Kagay na nakita mi ni Brady sa Luyo mga igsoonan. Praise God. Oh God, di na lang pud ko magpangalan usa kay basig na ay malimtan. Pero nalipay kay ko nga makita nga ang atong mga kaigsuunan dinhi sa panahon pa ni Pastor Willie Mahadukon, sa panahon nga doon na pay Bible School diri under sa atong UPBI mga kaigsuunan. Hallelujah, nga hangtod karon nagapabilin ta nga nagapangalagad sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. So di ko magalangan may igsuunan, pwede ta magatindog pag-usab samtang atong basahon ang atong mga teksto nasa ato karon nga screen, makita nato may igsuunan. Praise God. Book of Matthew. Daghan ko mga gitan-aw nga mga mensahe. Pero ang Dios naga-direct sa ako ang ining message. Hallelujah. And I believe nga ang Dios adunay talagsaong pagabuhaton sa tong taliwala mga kaigsoonan. Hallelujah. Iman pa sa usa ka preacher, usa ka evangelist, ingon niya pwede kumuwalig duha ka oras. Pero kumulihok ang Ginoo sulod sa duha ka minutos. Unsay pulos nga mawali pagkog duha ka oras. Pasagda nato makaigsunan ang balang espiritu nga may mukunsad sa tong taliwala nini mga takna. Hallelujah. But ingon niya kung ang maong barko, ang maong pantalan puno sa barko, dili gyud makalanding ang barko. Ang airplane, kung ang airport that dili visible makaigsunan. Hallelujah, dili gyud makalanding ang maong airplane. Buti pasabot, himuon natong visible ang atong kasing-kasing sa mata sa Ginoo. Aron, hallelujah, mo landing ang balaan ng Espiritu sa atong taliwala, mga kaigsoonan. Hallelujah. And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Hallelujah. And I will give unto thee the keys of the kingdom of heaven, and whatsoever thou shalt bind on earth shall be bound in heaven, and whatsoever thou shalt loose on earth shall be loose in heaven. Atong bantayan tong phrase makaigsuunan, that even the gates of hell shall not prevail against it. Hallelujah. Atong tanaw ng isa pa verse mga kaigsuunan sa book of 2 Corinthians. For the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations, every high thing that exalted itself against the knowledge of God, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ. Isa lang ka bersikula itong idugang pagbasa makaigsuunan. Praise God. Matthew chapter 12 verse 28 to 29. Having readiness to revenge all disobedience when you agas. Sagot to ganino. Okay. Akin na lang. Luke chapter 10
verse 19 to 20. Ang bumursikulo niya, mga kaisunatong i-follow up. No? Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions, and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Notwithstanding in this, rejoice not that the spirits are subject unto you, but rather rejoice because your names are written in the book of life. Pwede ba natong palakpakan na sa si Jesus Christ, my Son? Hallelujah! Glory to the name of the Lord! Akong gihangyo makaigsunan, Pastor Boy, may magapanguna sa mga pag-ampo para sa maong mga pulong sa Diyos nga ato makaigsunan patalinghugan ining adlaw. Among nabasa, Ginoo, ang imo mga pulong. Ug sukad sa sinugdan hangtod karon ang imong pulong gamhanan ug ang imong pulong Ginoo hingpit. Lord, hallelujah, itugot ang imong mga pulong nining taknaa mahimong kalanon sa among mga kalag. Gamita ang among guest speaker, si Reverend Alejandro Abila, o Lord, amen, sa pagpakaon kanamo pinaagi Ginoo sa imong mga pulong. Dihugi siya like never before. Og itugot to Lord, pabori Ginoo ang among panimbahon nga imong tagaan kami pagkapukaw og revival Ginoo. Hallelujah. Samtang ang imong alagad magbahinbahin sa imong mga pulong. Yes, salamat Ginoo sa imong grasya kaluoy sa among panimbahon ining takna. To God be all the glory, in Jesus mighty name we pray. Yes. Hallelujah. Amen. Clap your hands unto God. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Makahimo kita sa pagpanglingkod, mga igsoon. Hallelujah. Inintak na sa kabuntagon ang tanang excited sa paglihok sa Ginoo. Magasinggit og praise the Lord. Hallelujah. Kitang tanan excited, makaigsoonan. Og nagatuo ko, if the name of the Lord will be exalted, kung ang pangalan sa Ginoo iga-isa, mga kaigsoonan, at dunay milagro nga mahitabo sa atong taliwala, mga kaigsoonan. Hallelujah. Promisa ni sa Dios. Ingon ang Biblia, where are two or three that gathered in my name, there am I in the midst of them. Hallelujah. Ang tanang nagatuong, ang Dios naa sa atong taliwala, magasinggit og hallelujah. Mm-hmm. Importante ning faith, mga igsoon. Kaya ang faith, mauni ang makapalipay sa atong Ginoo. Unang balang kasulatan, imposible sa usa ka tawo nga makalipay sa Dios gawas kung siya adunay pagtuo diha sa atong Ginoo. Ang pagtuo, dili mahimong pagtuo, gawas kung kini atong i-apply. Kaya sa Bible, ang pagtuo dang walay binuhatan, patay. Kung gituuhan natong ang Dios na sa atong taliwala karon, set your mind unto the Lord. Ipahiluna na ito ang itong huna-huna diha sa Ginoo. Ang atong subject, may igsoon, atong topic, we have our theme, expand thanksgiving. Praise God. Ang atong theme karon sa national, sa UPCPI, mga kaigsoonan, sa atong conference, shaking, no? Shake, then explosion, then expansion. Dunay pagtay og usa bag-o mahimong dunay explosion. Onya pag dunay explosion adunay expansion. Praise God. Kagabi na samtang ka travel mi ni Pastor Boy, kung siyang, ano, ang team nato is na may explosion, di ka ma-explode ang bulkan sa no? Praise God. But anyway, that musta ni ka-real nga butang. Nga aduna usay pagtayog, mga kaigsuunan, bag-o mahitabo ang pagbuto. O kung adunay pagbuto, natural, adunay restoration, o adunay expansion, mga kaigsuunan. Naturally, gusto na akong isgutan ni nga subject. The purpose and power of the church. Simply nga subject para dili ta mag di na ta kinahanglan mangita pagdaghang mga definition, mga kaigsuonan. Ato lang ta sa pinaka simply nga topic, the purpose of and power of the church.
adunay rason nganong ang Dios nagtukod sa iyahang iglesia. O ang iyang iglesyang gitukod, adunay gahom nga gihatag sa atong Ginoo, mga kaigsoonan. Para medyo mas ma-catch up gyud nato ang point, mga igsoon, doon na tayo subtopic to connect sa atong celebration, no? Kay normal ni sa mga preacher, mga kaigsoonan, usa sa mga advice basta naay mga preaching sama ani kinahanglan maka-align ka sa occasion. So we have our Thanksgiving today, pero gusto natong palaluman ang atong pagpasalamat sa Dios niining adlaw. Sa usa ka subtopic, mga igsoon, praise God, nati usa ka subtopic that pull down the strongholds by giving a sincere thanks to God. Atong langkaton, atong gubaon, ang mga kuta sa kaaway, pinaagi sa paghatag sa sinsiro ng pagpasalamat at tubangan sa Dios. Hallelujah. I believe, basta sinsiro ng pagpasalamat, aduna gyoy gahom na mahitabo sa atong taliwala, mga kaigsoonan. Hallelujah. So atong himuon karon ang usa ka sinsiro ng pagpasalamat kay nagatuo ko nga adunay presensya sa Dios sa atong taliwala kung adunay sinsiro nga pagpasalamat at tubangan sa Dios. Now, ang atong kisgutan, Book of Matthew, chapter 16, verse 18 to 19, higun ang Biblia na apan disrak Peter, I will build my church and even the gates of hell shall not prevail against it. Akong gisulayan, Pastor Boy, sa pag-analyze ang sentence. Siyempre, sa mga sentences, adunay tayo gitawag metaphor, adunay simile, adunay gitawag natong syntax, mga kaigsuunan. Kanala masabtan siya kung unsay buti pasabot sa pagkasulti. Akong gisulayan, pag-question. Pag-ingon niya, even the gates of hell shall not prevail against it. Ang buot bang ipasabot, ang ganghaan sa impyerno, mo'y mo-atake sa iglesia? Or kaha, ang iglesia, mo'y mo-atake sa ganghaan sa impyerno? Ang point, mga iksong tanawa, the word Peter, upon this rock, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Akong gisulayan, pag-imagine, masabot, di ba sabot sa Ginoo sa iyang iglesia? Ang iyang iglesia is subject for any invasion, any attack ng pagabuhaton sa impyerno. Di po pwede. Kaya ang gate, makaigsuunan, usually, ang gate, di-construct na para mo'y mo-defensa sa ilang mga tao sa sulod, gikan sa pag-atake sa kaaway. Ang buti pa sabot, ang gate, gihimo siya ang gate para dito bantayan. Kinsa mga intruder, kinsa'y gustong mo-atake sa impyerno, dito pugngan sa gate. Subuti ba sabot, dili di ay ang iglesia mo'y atakihon sa impyerno, kung dili ang iglesia di ay mo'y mo-atake sa impyerno, aron nga gupaw na maong gate. Hallelujah. Ay bulong tanga nung si Jesus Christ after death, bisulod sa hell. Dito makaigsuunan. Misulod siya dito niya, iyang gipang tanggala, o gipang tangtangan. Sorry, tanggal, Ilunggo na siya. Nako sa kailungguhan nga lugar maigsoon sa Coronel City, no? Gitangtangan sa mga talikala, sa mga gapos. Praise God, gibuhian. O nahimong powerless ang impyerno after the death of Jesus Christ. Ang tanang mo yun, nga powerless ang impyerno. Hallelujah, magasing kitog, praise the Lord. Now, the point ka gusto natong tagaan karon og attention. Kining maong impyernong gisgutan, the gates of hell, daghang mga translation, mga igsoon, no? Di na lang kumudagan sa daghang mga translation, daghang mga point, mga kaigsoonan about sa hell nga gisgutan ni Jesus Christ. Pero gusto kong mag-focus kadali sa pulong nga gate. Kining gate, mga igsoon. Usually, gigamit yun ang gate, gina-construct siya para maoy mo resist, maoy mo pugong sa tanang mga atake nga pagabuhaton sa kaaway.
So gigamit na siya, gi-construct na, parang pugngan ang bisan kinsang mo atake dito. Samtang nagabasa ko sa scriptures, nanimbaw tang akong balhibo, nga naghuna-huna makaigsuunan, oh, ang iglesia di ay sa Ginoo, yang gitukod, aduna di ay trabaho. Ang trabaho, hallelujah, mao ang pagguba, mao ang pag-pull down sa gates of hell. Aron luwason ang mga tao nga gigapos sa kaaway. Aron luwason ang mga tao nga nahimong ulipon sa kaaway. Praise God. Now, the point makaigsuunan, other point, iyon ang Biblia, I'll give you power to tread on serpent and of scorpions. Praise God. And nothing by the enemy means hurt you. Pero kung imagine nga kung musulong da ita sa gates mga igsoon, sa ganghaan sa impyerno, posibleng doon ay muritalyat siya. Sa sundalo, normal na kung ang ilang kuta may sulungon, preparado sila. Naasalay mga paksol mga igsoon, posibleng nakaposisyon na sila. Praise God. So delikado gihapon. Di ka pwedeng magsulong mga igsoon nga ka nang di ka magbantay. Kinahanglan pag maatake ka, magbantay ka. In fact, daghang mga sundalo maigsoon nga usahin mag-disguise sila, ilang butangan o mga sagbot ang ilahang lawas, parang murag ingnon nga wala tao, parang sagbot lang ang makita mga igsoon. No? Samtang mo atake, di pwede kang mo atake makaigsoonan nga dili preparado. Di pwede ka pwede mo atake nga wala klarong plano. Kay doon ay mis-encounter nga mahitabo. No? So kinahanglan nakaplano. Di po ka pwede mo atake nga walay magmandar, walay komander. Hallelujah. Di man na pwede ko matake dito mga isa kasundalo niya, di mamati sa iyahang higher officer. Di pwede. Munang sa iglesia, di pwede makaigsunan. Hallelujah nga walay pastor. Praise God. Kaya ang pastor is the under shepherd of God. Siya gibutang sa Ginoo. Og di pwede ang Ginoo makikistorya daritso ngadto sa iyang katawhan nga di moagi sa iyang under shepherd. Kung ang kalibutan is very particular sa protocol, mas labaw na ang atong Ginoo mga kaigsoonan. Hallelujah. Muning usa kanindot nga point nga di gyud ta mahimong magkinabuhi nga wala tay giila nga leader sa iglesia. Di ganun siya pwede mga igsoon. Kaya bisan kung saan nato, bisan kining lawas nato, no? Natin gitawag mga sales mga kaigsoonan. So, nagyapon siya mga rule. Nasa trabaho niya. Ingon sa immunologist, nga ang atong immune system, mauna siya ang atong built-in doctor sa lawas. Mauna siya gitawag natong built-in doctor, nga muayo na sa ato, muatake ng mga foreign substance din ha, mga kaigsoonan. Doon natin gitawag mga kaigsoonan, macrophages. Macrophages, mga kaigsoonan, mauna siya mo hakot ni atong tanan ng mga basura sa lawas. O doon natin mga B cells and T cells to fight against any bacteria ng mga ato sa atong lawas, mga kaigsoonan, tungod kay gidisinyo na sa Dios. Ang disinyo sa lawas, ngumito na ang iglesia, gitawag sa Bible, a body of Christ. No? Lawas ni Kristo. Ang buot nga ipasabot makaigsunan gidisenyo sa Dios ang iglesia nga daw sama pud sa lawas sa usa ka tawo. Nga kita bisan si Satanas dili makahimo aning lawas eh. No, gagmay ra kay ng mga ugat nga naa diha. Pero grabe nga pagka-prepare sa Ginoo. Di na kaya kopyahon sa kaaway. Mo bitay hinungdan bisag kun sao natog liso-liso kumbinsido gyud ta that our God is great. Hallelujah. Our God is greater than the greatest. Our God is bigger than the biggest. Hallelujah. Na-convince ta ana kay bisan mo tan-aw lang ta sa atong lawas, mag-study ka about sa biology, convinced ka that your God is great and powerful. Clap your hands unto the Lord and give God all the glory and honor. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Now the church nga gihimo sa Ginoo, iyatang kita gaagahom aron maoy mo atake mga kaigsoonan. Now, ang buot ipasabot, dunay mga strongholds sa kaaway. At uso ng basahon mga kaigsoon. Ang book of Matthew chapter
12, verse 28 to 29. Tandaan kining verse. Chapter 12, verse 28 to 29. But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come unto you. Next verse. Or else, how can one enter into a strong man's house and spoil his goods, except he first bind the strong man, and then he will spoil his house. Hallelujah. Buti pasabot nga ang tao, mga kaigsuunan, kita nga mga katauhan sa Ginoo, sa diha nga si Satanas, si Lucifer, iyang natintal, iyang na-deceive si Adan o si Eva. Dito gisugdan niya pag-establish ang mga strongholds within sa kinabuhi sa tao. Ayop nga dili ninyo kung ma-misinterpret nga bisan usahay na nga lagad na to sa Dios, but still there are strongholds of the enemy within us. Aduna pa yung mga strongholds nga naadiha. But remember, hallelujah, by giving a sincere thanksgiving, we can pull down the strongholds of the enemy. Kaya nato na, Mike Son. Kaya nato gubaon ang strongholds sa kaaway, pinaagi sa paghatag o sinsiro nga pagpasalamat o pagdayig sa pangalan sa atong Ginoo. Hallelujah, glory to the name of the Lord. Praise God. So the purpose of gates and opening, agitawag, a city or a castle entrance often with defensive structure. Buti pasabot nga ang gates, mga kaigsuunan, of hill, mauni ang ilang gihimo para nga proteksyonan ang ilang kaugalingon, ang kalibutan na deceive ni Satanas. But here comes the King of Kings and the Lord of Lords, which is Jesus Christ. Hallelujah. Nga sa dihang siya gipakatao, nagpakatao makaigsuunan ni atong higayuna og hangtod nga gi-crucify sa cross sa Calvario og dito iyang gi-declare nga matod pa niya, I have now overcome the world. Ako nang gidaog ang kalibutan. Wala na tay angay kabalak-an. Gidaog na sa atong Ginoo ang kalibutan, makaigsuunan. Hallelujah. Bisan pa ang ganghaan sa impyerno, dili makapugong. Hallelujah. Batok sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. Now we are the church of Christ. Dili ta iglesia ni Kristo kanang naitaliwis, mga igsuon. But we are the church of Christ. Kaingon pa makaigsuon ni Pablo, ang atong lawas mo'y templo sa bala ang Espiritu. O ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod nato. Si Pablo nagingon, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. Si Kristo na nagpuyo sa atong kasing-kasing. Let us recognize that. Ato nang i-recognize, hindi na kita mao ang nabuhi sa atong sarili, apan ang Dios na, si Kristo na ang nabuhi nga anaa sa atong sulod. Anong kinahanglan natong i-maintain ang atong relasyon sa Dios, mga kaigsuunan. Hallelujah. Now, the strongholds of the enemy. Mauni yung mga strongholds. Ako nalang ikot maigsuon. Unbelief, disobedience, pride, greediness, selfishness. These are the strongholds of the enemy. Hallelujah. O kung imong i-check ng 2 Timothy chapter 3, kapila na ko nagibasa-basa. Unya, mangutan ako sa Ginoo, Ginoo. Murag na abi ako ani. Praise God. Selfish. Kalisod kaayo, mga kaigsuon, awayon ang selfishness. Hallelujah. Di ko pwedeng mingon, hoy, reverend ko. Wala na ko ana. Di na ko pride. Di na ko greedy. Di na ko aning mga butang. Pero dili na tinuod, mga kaigsuonan. Subject ang tanan. Ang kaaway mao'y nagapundar ana sa atong sulod. Pero salamat kay gitagaan tagahom sa Ginoo. Hallelujah. Aron ato, mga kaigsuunan, i-pull down kini nga mga strongholds.
Thank God na gitagaan ta niya og kagahom. O kaya nato i-pull down na pinaagi sa pagpasalamat, pinaagi sa pag-worship, pinaagi sa pagdayig sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Now, the strongholds nga kining gi-establish sa kaaway, murag atong ma-imagine nga sa diha nga si Satanas iyahang na-biktima ang tao, iya ning gi-establish ang strongholds. O ang iyang gates mga igsoon. Pero dili ni makapugong kayang iglesia gitukod sa Ginoo nga adunay gahom. Hallelujah. O kana makaigsoonan nga mga strongholds nga naa sa atua, sa liha nga kita naghatag og sinsiro nga pagkamasinugtanon o pagkamatinuuhon sa Dios o sinsiro nga repentance, ang bala ang Espiritu mitik over sa atong kasing-kasing. O unya, kadtong mga strongholds makaigsoonan, under control na to. Di na to siya makalihok maigsoon. Tungod kay ingon ng Biblia, praise God, but he shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you. Naana tay Holy Ghost. Hallelujah. Og duna tay gahom. Praise God. Ayaw paghunahuna nga ikaw usa ka makaluloy nga tao sa pagkatinod, even ang impyerno na kulbaan, bisan pa sa tingog, sa lapak, sa imong mga tiil, mahadlok ang impyerno because you are the children of the King of Kings. Hallelujah. Anak ka sa hari, sa mga hari. Praise God. Ayog ismol ang imong kaugalingon. Praise God. Bisag unsa ang mga butang nga naa sa imong kinabuhi nagapanghitabo, unsa man ang mga problema, unsa man ang mga kalisdanan, unsa man ang mga difficulties. Hallelujah. Nindot ang usa kaawit. I praise God. Bisag na ako sa kalisdanan. I praise God. Bisag na ako sa problema. I praise God. Bisag na ako sa daghang butang sa kinabuhi. Woo! Hallelujah. Praise God. Bisag tagaan kag problema, I still praise God. Bisag wala kay kwarta, I will still praise God. Bisag wala kay trabaho, I will still praise my God. Palakpakan nato si Jesus Christ, my son. Clap your hands unto the Lord and bless the name of the Lord. The question why we still praise God? Because we know still God is in control. Whew. Hallelujah. Nagpabilin siya, nag-control sa tanang mga butang. Now, mo may imagine na to, nga kadtong human nga ang tao na biktima sa kaaway, nagpaspas siya build mga igsoon sa iyang gitawag nga mga strongholds. Muna nga ang tao, saon na to, nagi panahon, selfish ta. Nagi panahon, greedy ta. Nagi panahon, pride ta mga kaigsunan. Hallelujah. Nagi panahon mga kaigsunan, nga adun tay unbelief. Dili matinuon, mga strongholds na sa kaaway. Nga iyang gina-establish. Pero to weaken that strongholds, mao ang paghatag og sinsiro nga pagpasalamat at tubangan sa atong Ginoo. Kay dili baya ka makapasalamat kung dili nimo ma-recognize how great is God. Dili ka makapasalamat kung dili nimo ma-recognize ang tanang mga butang gibuhat sa Dios sa imong kinabuhi. Kay kanang pasalamat lang ka nga walay rason, murag walay kahulugan. Pero kanang magpasalamat ka tungod kinasabtan nimo, ingon sa balang kasulatan, ayaw lang mo kalipay kay bisan ang mga espiritu nagpasakop sa inyo ha, pero mas ikalipay ninyo nga ang inyong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Sa pagkatinod makaigsoonan, dili man ta kaila, di ta kilala sa mga tao sa kalibutan, pero kilala ta sa langit, kaya ang atong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi. Hallelujah. Nalipay ba ta ang atong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi? Kining atong pagsulti ng atong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi, dili lang nag-guesting.
Wala lang tagatag ang taga-ana-ana. Naatay na kang referensya. Ingon ang Biblia, gawas ko ng tao, matao sa tubig o sa Espiritu, dili makasulod sa iyong harian sa langit. Sinikudimo ng otana, huwag kang ama be born again when he is old. Can he enter into his mother's womb and be born again? Ingon ni Jesus Christ, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Palakpakan na to si Jesus Christ, mga Ikson. Ang kalibutan naglisod, unsaon nila pagsulod sa kingharian sa langit. Kaya abi nila, pinaagi sa United Pentecostal Church, makasulod ka sa kingharian sa langit. Kaya abi nila, pinaagi sa mga relihiyon, denomination, makasulod ka sa kingharian sa langit. Apan si Jesus Christ na gayon, except a man be born in water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Kung makakita mo buntis maigsoon, niya mo adto sa civil registrar, ingon, ma'am, pwede ko magparehistro sa akong bata? Dili ka mo katawa ang civil registrar maigsoon. Wala pa na tao ang imong anak, imo nang iparehistro. Bisagunsata ka matinud-anon, bisagunsata ka relihiyoso, kung wa ta matawa pag-usab, wala masulat ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi. Hallelujah. Dili relihiyon ang magrehistro sa ato. Apan ang magregister sa ato, ang Dios mismo. Ang ilang requirements, magpakatao ka lang sa tubig o sa Espiritu. Nagpasabot, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Ginoong Jesucristo o magpabautismo ka o mabautismuhan ka sa balaan ng Espiritu. Kini mo ay requirements sa Dios. Praise God. Requirements na para makasulod ka sa gingharian sa langit. You must be born again. Unya ang kalibutan karon, grabe naman kayo lang definition sa born again. Gusto nila linglahon ang mga tao. Kanang born again good, nga kani add to good, chain smoker ka, karon isa na lang ka sigarilyo kada oras. Kanang born again good, kani add to, lasinggero ka, pero karon isa na lang ka butilya nga beer inumon parang makatulog. That's not born again. Hallelujah. Ang tinuod nga born again, natao ka sa tubig o sa Espiritu, nabautismuhan ka sa ngalan ni Ginoong Jesucristo o onya nakadawat ka sa balaang Espiritu. Hallelujah! Are you not excited? Nga nahibalo ka that your name is now written in the book of life. Hallelujah! O ang tinuod ay mga question. Ingon nila, Pastor, born in water, none of the Spirit man. Kung natango lang ko sa tubig, wala sa Espiritu, Pastor, asa ko dapita? Pati na sa urat o bago ng pangutan na ha? Sa purgatorio? Praise God. Pero ang gusto na kong ipasabot, kung igo lang ka nabaptize sa tubig, gina-encourage ta ka. Hallelujah, paningkamuti. Nga matao ka. Hallelujah, dinha sa Espiritu sa Ginoo. Kinahanglan ta maka-receive sa Holy Ghost. We need, hallelujah, Spirit baptism, Holy Ghost baptism. Ato nanggi kinahanglan ng katapusan ng mga adlaw. Aron do na kay gahom to fight against the enemy of God. Glory to God. Now, the church, hallelujah, gisulti sa Bible, nga kita makaigsunan, gibuhat sa Dios, gi-establish niya ang iyang iglesia, aron maoy mo atake mga igsoon sa kaaway. Now, karon, gi-establish sa kaaway ang mga strongholds na sa ato. Di na ito pangitaon sa ibang mga tao. Ang atong kaaway is ourselves. Ang atong kaaway is the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Doon ay panahon nga ato lang nang ginatolerate sa atong huna-huna o kasing-kasing. Apan kung di ka mo sugod sa pagpakig-away, batok ana, siya maoy mo ulipon sa imo. Daga mga panahon na nahimot ang ulipon sa mga wrong attitude.
Nahimo tang ulipon sa pride. Nahimo tang ulipon makaigsunan sa pagka-selfish. Nahimo tang ulipon sa mga strongholds of disobedience. Pag-disobedient ka mga igsoon. Hallelujah, that spirit kana siya nga strongholds naa sa imong kasing-kasing. Ayaw sugot. Hallelujah. Ayaw yung sugot nga ang strongholds of disobedience ma-establisar sa imong kinabuhi. Upon start to fight against it. Hallelujah. God has given you power. You are a child of God. You are designed to attack and invade the gates of hell. Praise God. Gihimo ta sa Ginoo. Gihimo kang iglesia. Aron tagaan kag gagahom. Atakihon ang stronghold sa enemy. Aron atakihon ang gates of hell. O kinahanglan nato ning madaog. Nakasulat na that even the gates of hell shall not prevail against the church. Palakpakan nato si Jesus Christ, maigsoon. Unbelief. Pagkadili matinuohon sa katao ingon sa Ginoo, tuuhing ang imong anak ayuhon sa Ginoo. Ingon niya, yes Lord, I believe, but please help mine unbelief. Una-una ko siyempre pasabutan eh. Yes Lord, I believe, but help mine unbelief. Buot ipasabot ingon pa sa usa ka writer, unbelief sometimes will disconnect us from our faith. Mauni usahay, may panahon nga, mubati tani anang pagduha-duha. Muhat, mubati tani anang pagkadili matinuuhon makaigsunan. Hallelujah, one time, akong giingnan ang mga church officials, mga officials sa iglesia. Praise God, ako silang gisultihan, may tungod sa faith. Ako silang giingnan, nga ang pagdu, dili mahimong pagdu, kung wala ni mo ni gibuhat. Praise God. Kung gituuhan nimo, like for example, nagamit tangu example maigsoon. Like for example, Malakay 3:10, nagtuo ba ka na? Kung nagtuo ka na, imo ba nang gibuhat? Kung wala nimo gibuhat, wala kay pagtuo. Nag-evaluate ni mga igsoon, nami sa mag-assess. Praise God. Just this year 2023, this coming December, February 2025, atong General Superintendent na sa Marble siyang mag-install sa mga church officials makaigsuunan. Hallelujah, siling akong giingnan ng mga church officials. Atong ipakita nga nagatubo ang atong pagtuo. Ayaw gigamita ang kadugayon sa imong papangalagad sa Ginoo nga ikaw usa ka hamtong na nga Kristohanon. Kaang tinuod nga hamtong nga Kristohanon, praise God, kadtong usa ka Kristohanon nga iyang gi-apply ang iyang nahibaluan gikan sa pulong sa Ginoo. Pero kung wala ni mo gikinabuhi ang pulong sa Dios, sigurado immature ka pa. Pero kung mature ka na, bisag pila pa lang ka katuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, pero imong gibuhat ang say imong nasabtan sa pulong sa Dios, then that's the sign nga ikaw o sana kahamtong nga Kristohanon. Oh hallelujah. Kaysa pagkatinood ini katapusan nga mga adlaw, ang Dios interesado kung giunsa nato pag-apply ang iyang mga pulong. Di nato makonvince ang Ginoo kay batid ka sa Bible. Di nato makonvince ang Dios kay halos memorize nimo Genesis to Revelation. Di nato makonvince ang Dios kay maayo kang ma-explain ini mga butanga. Dili na makapakonvince sa Ginoo makaigsunam. But one thing nga makapakonvince sa Dios kanang imong i-apply ang imong nahibaluan, imong gikinabuhi ang imong nahibaluan. Hallelujah. Glory to the name of the Lord. Like for example, kahibalo ka nga pinaagi sa pagdaig nga matinudanon. Glory to God, ang presensya sa Ginoo nagalihok sa atong taliwala. Og unya imo nang gibuhat, i-confirm na sa atong Ginoo. Shall we clap our hands unto the Lord? Woo, hallelujah, hallelujah. Now unbelief, disobedience, pride, greediness, selfishness, these are the strongholds established by the enemy within us. Og sa diha nga ang tao nahimo nang ulipon
Nahimo na niyang captive, gibutangan niya mga strongholds, mga kaigsunan. Hallelujah! Iyan ang binuangan ng tao. Iyan ang ginaulugulugan ng tao. Ginapos na eh. Nga na mga strongholds, mga kaigsunan, under na siya sa bilangguan, sa kaaway. Huwag mo'y hinungdan nga ang tao, mga kaigsunan, magkalisod sa pagbag-o sa iyang kinabuhi. Si Pablo naka-experience. Romans chapter 7 verse 18. Ingon pa ni Paul, in me, that is in my flesh, dwelleth no good thing. To will is present with me. But how to perform that which is good, I find not. Kung nasinati ni Paul ni, kita po nakasinati tana. Hallelujah. Hallelujah. Walay butang matarong sa atong sulod. Glory to God. Apan ang pagtinguha sa pagbuhat og maayo naa sa ato. Hallelujah. Akong na-imagine nga ang desire lang sa kasing-kasing sa tao to do what is good, mura ni siya usa kakahayag nga nagasidlak sa mata sa Ginoo, and it will attract our God if you have that desire to do good. Kay kila-kaila ta sa Ginoo. Mas labaw siyang nakaila sa atoa kaysa atong kaugalingon. No? Di naman kinahanglan experience to sa Ginoo, inani ko Ginoo, kahibalo siya. Kaila siya sa atoa. O ang iyang nailhan, wag itay kakayahan sa pagbuhat o matarong. Kibisag unsaon na itong tarong-tarong, dili gita tarong mga kaigsunan. Pero salamat kay adunay gahom nga gihatag sa Dios. Hallelujah! Sa iyang iglesia, hingon ang balaang kasulatan, I will build my church and even the gates of hell shall not prevail against it. Praise God! Ang katong mga strongholds sa kaaway, kaya nato nabong kagon, pinaagi sa atong pagka masinugtanon at tubangan sa atong Ginoong Heso Kristo. Glory to the name of the Lord. Now, this is a proper time. Hallelujah, it's good. I was impressed to that point, the term expand your thanksgiving. Atong palaluman, atong palapdan pa ang atong pagpasalamat sa Dios. Kay mao ni ang common problem sa kinabuhing Kristohanon karon. Murag wala na ta ni ining sincero nga pagpasalamat tungod lagi kinagunahon ta na dato ko kay naning kamot ko na himo kong professional nakaangkon ko niini nga mga butang tungod kay aton ako ay pagpanin kamot. But listen to me, hallelujah, the Bible said na ang tanang butang nagagikan sa atong Ginoong Hesus Kristo. Woo! Hallelujah! Recognize it! Dawata kini sa imong kaugalingon. You are nothing before the eyes of the Lord. Wala yun tama kaigsunan. Hallelujah! Ingon pa sa akong kaubang mga pastor sa mga district, sectional district, mga kaigsunan, presbyter o sectional presbyters, during sa among fasting and prayer, samtang iyang naghatag sa mga kaigsunan siyang lecturing niya, mga igsuon, niabot ko nining lugara, adik-adik ko. Muto siya kong hitsura, taas kong buhok. Niya, wala-wala, gyud ko. Midangup ko sa akong mga parinti, nahadlok po sila sa ako, ah. Ilaman kong gipatulog sa ilang balay, pero na ako sa sala, wa ko gipasulod. Kay basin unya, nagunahon na silang mangawat ko sa sulod sa ilang balay. Parente na nila to. Ang buot ipasabot, kaniadto, wala gid siya'y pulos. Dili lang siya kitang tanan. Unsar gid ta mga igsuon. Hallelujah. Praise God. Muna akong kanunang kisulti. Kaniadto ang akong ginikanan farmer.
Praise God din mga kaigsoonan. Ang eskwela kami, may pila ka bulan, may pila ko ginapatawag mga kaigsoonan. Praise God sa registrar office, kaya wa ko kabayan sa tuition fee. Plato raman itong tuition fee. Pero wa ako padal e mga kaigsoon, dinis among washing area, this washing, nagpanglaba ko sa akong barong. Walay sabon-sabon, mang laba mga kaigsoonan, tungang gabi e. Kay maulaw ko, may balaan sa ako mga classmates nga nang laba nga way sabon. Kung akong lingiwan ng akong kagahapon, kinsa ko. Praise God. Basura ko. Wala ko'y pulos. But I thank God because my name is written in the book of life. Glory to the name of the Lord. Hallelujah. Gusto kong tag-emphasis ang gisulti ni Jesus Christ. Ikaldalipay man mo kay ang mga espiritu nagpasakop sa inyo. Pero mas labaw na ikalipay ninyo na ang inyong pangalan nakasulat sa libro sa kinabuhi. Pwede ba tang manindog tanan o atong palakpakan o pagadaygon si Jesus Christ? I believe nga ang tinud-anay nga pagpasalamat makahatag kausaban sa atong kinabuhi. Praise God. I believe nga ang tinud-anay nga pagpasalamat, hallelujah, makapalihok sa gahom sa atong Ginoong Hesukristo. I believe nga ang tinud-anay nga pag-recognize sa pagkadako o sa pagkagamhanan sa atong Ginoong Hesukristo makadalag milagro sa atong taliwala, mga kaigsoonan. This is a Thanksgiving Sunday. Hallelujah, gusto natong i-prove atubangan sa Dios nga nalipay ta because He is great and good to us. Atong ipaabot kaniya ang tinud-anay nga mga pag-worship, tinud-anay nga pagpasalamat, tinud-anay nga mga pagdaig, and let us fall down the strongholds by giving God all the glory and honor. Be obedient to God. Magmasinugtanon kang ato sa Dios. Tuuhi ang mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Hallelujah! Langkata ang pride nga nasa kasing-kasing. Langkata ang greediness and selfishness. Do not be contented and do not tolerate this kind of wrong attitude to dominate us. This is a real thing. Wala na ko ni giwali tungod kay nakita ko ni sa ibang tao. Pangiwali ko ni kay nakita ko ni sa akong sarili. Daghang panahon na gusto kong muligid after knowing o yung bugiro man di ay ko. Praise God. Hallelujah. May mga panahon na gusto kong muhapa sa Ginoo, gusto kong matambling, gusto kong magligid-ligid sa pagkaibalo na ko'y Ginoo, nakapanghambog man diay ko, di ko gusto na maulipon ni ini na klase na espiritu sa akong kinabuhi. Woo! Hallelujah! Kung muhilak ta in a desperate cry, kay doon na tayo kipangayo sa Dios nga material lang nga butang, how much more nga pangayo na to, hallelujah, ang kabaguhan sa atong mga dili maayo nga ugali. Oh God, speak to these people. Hallelujah! I observe nga dimur kay isa sa Ginoo, dimur kay lift up sa Dios, o dimur kami angat sa imong panginabuhi. Murag usahay mausab ang imong ugali. But I would like, hallelujah, to tell this congregation on sama nang estado sa kinabuhi, remain humble before the eyes of the Lord.
He that exalted himself shall be abased, but he that humbled himself shall be exalted. God resisted the proud, but giveth grace to the humble. I want grace. I need that grace of our God Almighty. Hallelujah. Kung kinahanglan man ta nga mohatag sa atong tinud-anay murag despirit nga paghilak, praise God, tungod kay gusto nato nga maangkon ang mga butang atong kikinahanglan. Unsa kay maayo ni ning adlaw karon atong wa usahon ang atong pagbati nga kung mohilak ta atong hilakan. Hallelujah, nga ang Dios unta magatik over sa atong kinasuluran and will change our wrong attitude. Let's be honest to God. Let's be honest to God. Hallelujah. Bisag unsa nato, bisag unsa pay atong barug mga kaigsoonan. Siguro mingon ang ban oy nakabarong. Oy nagbitbit og Biblia. Oy maayong musulti. Oy maayong muwali. Pero wala ni makapausab sa akong ugali. Ang nakapausab sa akong ugali mao ang sinsirong pagpangayo sa Dios. Hallelujah! Akong gihingnan ang Ginoo before ni mo ko tagaan sa mga material nga butang. Pwede ba usba-usa ang akong kinaya? Usba-usa ang akong ugali before you will grant me those things. I was in my farm one time, mga kaigsoonan. Doon ako'y balde nga gisudlan na kog tubig, pero buslot maigsoon. Layo ang among balon. Praise God, ginalakaw na ako. O niya, nanay tubig. Pag-abot na ako sa balay, nagatubod siya. Akong gingnan akong asawa, tagay kog papilit para nga akong bulitan kining maong buslot sa maong balde. Pero sa diyang akong gibulitan nga aduna na isulod, di igyod siya maayo. But I tried, gibubo na akong tubig. Giimti na ako ang balde. Huwag akong gipauga, o niya akong gibulitan. Pagkauga gigamit na ako, naayos na. Whew. Ang buot na akong ipasabot, lisod usbo ng atong ugali kung taas na ang atong kahimtang. Kung daghan nagsulod mga iksoon, kung daghan natagpanalangin, lisod na. Muna ingon ni Jesus Christ, maayo ba sa usa ka kamelyo musulod sa buho sa isa ka dagom kaysa usa ka dato nga musulod sa gingharian sa langit? Hallelujah. Mo'y hinungdan daghang panahon nga mihapa ka, gusto kang muligid, muhila ka Ginoo. Please, bag-uha ko, usba ko, akong ugali, akong kinaya. Woo! Glory to the name of the Lord. Mas enjoy ka nga mga lagad sa Dios nga dunay daghang butang, basta clean ang atong kasing-kasing. Testing eh. Kanang hinlo ang among imong kinasuluran. Ang imong motibo na nga usab na. Ang imong ugali na change na. Ang imong pride imo nang na-control. Ang imong pagka-selfish imo nang na-control. You can enjoy the things and all the blessings God has given to you. Pero sulay eh. Bisag unsaon ni mog lipay-lipay. Bisan pagdaghang mga recreation ang mga kaigsoonan imong adtuan. Bisan pagnindot mga kaigsoonan, hallelujah, ang mga tourist spot imong adtuan. Murag dili kumplito ang kalipay. Pero bisag, hallelujah, wala ka ni anang mga butanga, wala kay bahandi, wala kay kwarta. Pero kung nakabuhat kag maayo, nakabuhat kag matarong, hallelujah, malipayon ka nga tao sa tibuok na kalibutan. Clap your hands unto the Lord and worship the name of Jesus. Hallelujah.
Pwede ba human ako musulti? Pwede nga ang Ginoo na po'y musulti makikistorya sa ato. Para makikistorya siya, pwede tamang itagdapit makaeksonan o pwede kang maluhod, pwede kang madool sa Ginoo. E welcome ang Diyos, pamati Asia, nining adlaw. Come on. Remember the church. Hallelujah, kita nga iglesia. Gihimo ta sa atong Ginoo. God is to bless the church. Hallelujah. Dili lamang mo'y kalingawan sa pag-atake, sa kaaway. Apan ang iglesia, doon ay role, doon ay responsibilidad to attack. Hallelujah, the gates of hell. Sige mga kaigsoonan. Do your best. And the Lord will do the rest. Do your best for God right now. Just welcome the presence of God and the Spirit of God. Hallelujah, nga nagalihok sa atong taliwala. Muna ang proper time, be filled with the Holy Ghost. Kung wala pa ka naka-receive sa Holy Ghost, why not ask God, hallelujah, that He will fill you with the power of the Holy Ghost. Kung dugay ka na nakadawat sa balaang Espiritu, hallelujah, apan, dugay na nga panahon ka nga naka-speak in tongues, ako kang ge-challenge, it is now a proper time to renew and restore ourselves. Sige, go ahead. Go ahead, go ahead. God is here with us. God is here with us. He is here with us. Pag-ayawa sa Diyos. He will help you to pull down and destroy the strongholds of the enemy. Come on. Come on. Hallelujah. Let us destroy the stronghold of our enemy. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Even the gates of hell shall not prevail against the church of the living God. Come on. Amen. Ang atong garbo, usa ni sa stronghold, mga igsoon. Amen. Ang atong greediness, usa ni usahay sa stronghold. Amen. Usahay ang atong taas na pangunahuna. Amen. Kini stronghold ni mga igsoon. Apakadili na to madinawaton, usahay stronghold ni siya. But we thank the Lord for the message to us this morning. Salamat sa mensahe. Nakorek ako, nakorek ka, nakorek ang tanan, nakorek ang akong mga anak, nakorek akong kinabuhi. We need to destroy the stronghold of the enemy. Come on, come on, come on. Hallelujah, hallelujah. Ayaw pagkapos sa stronghold. Ayaw itugot ang stronghold. Magkapapilin sa atong kinabuhi. Ang mensahe sa Diyos, klaro, hugtataw, gatong bungpagon ang stronghold sa kaaway. Hallelujah. God is speaking to us right now. Hallelujah through His servant. Come on, come on, come on. Come on. Ayaw madala. Bungkaga ang stronghold. Hallelujah. Kaniadto, amen. Amen. Hallelujah. Ang Diyos nagapabuhat sa tong kinabuhi. Karunusap, I pray. Ang Diyos magapadayon sa pagpabuhat. By the authority of the Word of God and by the power in the name of Jesus, ang strong stronghold sa tong kinabuhi,
tanang garbo, ang pagkamamaitas on, amen, ang pagkadalo, ang tanan, mabunggang sangalan sa Diyos. The Bible says, God resisted the proud and gave grace to the humble. Malipay lang ang Ginoo kung ikaw Ernie Hikilan magpaubos. Ernie Hikilan, malipay lang ang Ginoo dili sa imong abilidad, apan malipay lang ang Ginoo Ernie Hikilan kung ikaw magpaubos. Come on, come on, come on somebody, pray, pray uban sa magpaubos. Hallelujah. Come on, come on, come on. Hallelujah. Moni minsay ang Dios kana to ning dagda. Atong kalimtan ang atong kaugalingon. Atong kalimtan ang atong profession. Dining urasa. Hallelujah. Kang Ginoo nagisulti kana to. Hallelujah. God resisted the proud and give grace to the humble. Tungod sa pagkamamahitas o ni King Nebuchadnezzar, pito katuig siya na himong usa ka hayop daw hayop o siya may kaon sama sa mga hayop sa balili sa kapatagan. Hantun iyang na-realize nga doon ay usa ka Diyos nga makagagahong. Hallelujah. Unsa may status atong kinabuhi, pabilintang mapainom sanon. Unsa man atong abilidad sa kinabuhi, magpabilintang mapainom sanon. Unsa man atong profesyon nga miabot sa atong kinabuhi, kanunay tang mapainom sanon. Tungod kay kini, mao'y makapahimuot sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Be humble yourself into the mighty hand of God, and He will exalt you in due time. Hallelujah! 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 Kaniadto sa wala-wala pata. Amen! Hallelujah! Sensitive ta sa malang Espiritu Santo. Sa diyang na profesional na ta, o sa mga ikso na layo, nagpantaw na lang ta. No, no, no. No, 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 no. Dapor kong mangita sa presensya sa Diyos. You are what you are because of the grace of God. Miabot ka niya ng maong klaseng posisyon. Miabot ka niya ng klaseng kinabuhi tungod sa karasya o kalooy sa Diyos. Naingon ani ko tungod sa grasya o kalooy sa Diyos. Ang tanang miabot sa tong kinabuhi dilinis grasya. Amen. Hallelujah. Amen. Adunay Diyos na nagpahibutang ka na to. Busa pabilin sa pagkamapainong sanon. Paminaw sa pulong sa Diyos. Hallelujah. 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 Ayaw padala sa ulhog sa kaaway. Ngayon nun ka nga you are somebody. Rebuke him. Ayaw padala sa sulti sa kaaway. Kay ikaw dili basta basta. Resist him. Stay humble. Stay humble. Stay faithful. Hallelujah. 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 Kaniadto sa dili pa tay mga profesional. Kaniadto sa wala pa tay mga kwarta. Kaniadto kuwa pa tay mga sakyanan. Hallelujah. Aduna tay makapapainom sanon. Apan unsa bang pagkaunsa sa diang gilibait nata sa Dios. Nilibait mo po ng atong karakter o atitude.
Pirang pulong sa Dios hait pa si espada nga duhay sulab. Iya kong girimain. Iya girimain ang pamilya. Girimain niya ang church. That we are nobody. Naigunaan ita sa grasya lang kalooy sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. That's it, that's it, that's it. That's it, that's it, that's it, that's it, that's it. Pabilin. Pabilin sa pagkapausanon. Pabilin sa pagpaminaw sa tingog sa Diyos. Pabilin sa pabilin. Hallelujah. Sa pagtuman sa pulong sa Diyos o sa iyaang kabubuton. Let me be as God. Salamat sa mensahe. Klaro ang tataw ang mensahe na gusto sa Diyos ang mga stronghold sa ito kasing-kasing magubakini ang mga stronghold o ang mga kuta sa itong kinabuhi mga gubani sa ngalan sa Diyos. Yes! Hallelujah! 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 I choose to be holy. Hallelujah! Amen! Set apart for you, my master. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah! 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 Come on! Hala, surrender everything to Him. Ingnan Ginoo, Lord. Salamat sa panalangin. Pero Ikaw ang agsintro nining tanan. Salamat sa nindot ka trabaho. Pero Ikaw ang sintro nining tanan. Salamat, Ginoo, sa dagkong mga butang miabot sa akong kinabuhi. Apan Ikaw ang pinakalabaw nining tanan. Salamat, Ginoo, sa mga oportunidad. Salamat sa mga di basta-basta na biyapot sa kong kinaboy. At pan ikaw mo'y labaw nining tanan. Ikaw mo'y labaw nining tanan. Labaw ka pa sa kong kinaboy. Labaw ka pa sa mahandi. Labaw ka pa sa kong profesyon. Labaw ka pa sa kong panimalay. You are more than everything in my life. You, Lord, yeah, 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 yeah. Jesus' name. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. For you, my master. Sige. Ready to do. Hallelujah. Cleanse me from within and make me holy. Purify my heart. Hallelujah. Cleanse me from my sin. Hallelujah. Usa ka bantugan nga tawo sa Biblia. Si King Nebuchadnezzar. Ruler, ruler maka iksunan sa tibuok kalibutan ni atoy kayo na kunahimo siyang sama sa usa kamananap sa kabukiran o sa kabatagan tungod sa iyang pagpataas sa iyang kaugalingon hantod na iyang recognize ang Diyos sa iyang kinabuhi. Iningtak na atong pagkabuhaton. Kana na sa lingkuranan po di ba mo manindog? I don't know sa mga strongholds atong kinabuhi.
O sa yung stronghold sa itong kinabuhi, wala tay pagpugong sa gugalingon. That's one of the stronghold. Usa sa stronghold sa itong kinabuhi, di ta magpakorek. Kay na-feel man na itong asambati na mangguta, di ta magpakorek. Kay makaingon ta, ako na gudne. No! That's one of the stronghold! Amen! Di tao sa'yo magpakorek, kay profesional na ta! Apat ka ni Anto sa di ka pa profesional! Kinsa may naghatag na itong profession? Kinsa may naghatag na itong pahandi? Kinsa may naghatag na itong oportunidad? Di ba ang Diyos? Stronghold sa kinabuhi. Nga kung sa'yo makabatitag hard preaching, mukawasta kay di taganal maminaw, kinsa magkang di maminaw? Who are you, by the way? Kinsa magka? I feel the Holy Ghost. Kinsa magka? Yeah! Because of the stronghold, di ta magpakorek. Tungod sa karbo, di ta magpakorek. Kibaw ba ka o kibaw ba ko? Nga ang katong kinabuhi, no laman lang, pwede karong adlaw ako aon sa Diyos akong kinabuhi. Pwede po ikaw! What ay kapasitar mo? Sa diyang naminaw ko sa wali sa atong alagad sa Diyos, nakaingon ko kiningwaliha pinastingan o kiningwaliha guided by the Holy Spirit. Pag-abot na mo, niya-reway conversation ng atong minitso. But bullseye ang mensahe sa Diyos. Amen, hallelujah. Nasayin ang Diyos na usay sa diyang nanatay bahande, nanatay profession, nanatay mga kaptangan, di natamag pagkorek, broken sa magkang di magpakorek. Hallelujah, this is Thanksgiving service. We need to demolish and destroy the stronghold of Satan. We need to destroy the stronghold of our enemy. In the name of Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Touch it, touch it, touch it, touch it, touch it. Touch it, touch it, touch it, touch it. Hallelujah! Samtang ini sana toto mga kamo. Guniti mo katapat, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Pero kung ang imong anak, ang imong katapat o imong mga asawa, guniti gihapon. We are going to pray for a divine intervention. So ginlanda mo, ako'y mahimo. Hambukiro ni Sir Nikilan. O sa ilunggo patikalo ni Sir Nikilan. Wako'y mahimo kung ako lang. We need the power of the Holy Ghost. We need God's intervention. Hallelujah. And right now, I believe that God is in this place. That's it. By the authority of the Word of God. And by the power in the name of Jesus. Just
Spirit of God, mo'y mumpulpog sa stronghold sa atong kinabuhi. In Jesus' name, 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 in Jesus' name. Dajat. Hallelujah. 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 Ang Espiritu sa Diyos mo'y mibungkag sa stronghold. Ang Espiritu sa Diyos mibungkag sa stronghold. Ang Espiritu sa Diyos mo'y mibungkag sa stronghold. Natungtog ng stronghold. Nabungkag ng stronghold. Natungtog na. Natungtog ng stronghold. Nabungkag na, nabungkag na. Yes! Nabungkag ang stronghold. Natungtog ang stronghold. In Jesus' name. In Jesus' name. Mensahe Ginoo. Ang mensahe nga akong nadunggan dili kabayran og salapi. Nakorek akong espiritu. Munaingon ni David, create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, and restore the Holy Spirit upon me. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing, dividing, mag-abot sa itong kasing-kasing mga ikson, hait pa sa espada ng duha isula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord, for your love. Every time nga makapati ko gwaling asama ni ini, makaingon ko palangga sa Ginoo ning simbahan na. Pero kanang uluhap-uhap nga wali, sa amo pa lang inisoryahan sa Escalante Negros, idoy-idoy. Kanabang, unsa man ang idoy-idoy, Pastor? Gabisig di ito noon, okay lang, okay lang. Wata makinahanglan!
ogwale nga sugar coated. Ya basig tinoo ding no lang. Come on, okay ra, okay ra, okay ra. Pero ang pulong sa Dios espada nga duhay sulab. Sakit, pero na-revive ko. Na-revive akong asawa. Nalikod ko. Nalikod akong pamilya. Nakaingon ko, God loves this church. Marilit na to na sa atong kinabuhi. Kumakita na yung imong anak na nagbinuang niya mo smile ang ka mga ekson. You are not a true father or mother. Pero kung imo nang bukbukon, dilipat yun. Kung nilibukbukon, pasakitan lang. Amen. Kaya ingon ang si Solomon. Ingon si Solomon, ang ginikanan nga nagbugong sayang bunal, wala mahigugma sayang anak. Correction is important. Reprimand is important in order for us to grow in our faith, in our relationship to our God.